Amo gani, kung magminyo gani mo, minyo mo sa inyong ganahan nga minyuan. Ayaw ka alahiga inyong mga ginikanan. Ayaw ka alahiga ang mga tao sa inyong palibot. Ayaw sila hasol-hasula. Eh, kamo may kasabot nga magminyo, kamo may nagsabot nga magdulog-dulog mo, maguban-uban mo, hangtos sa kahangturan, magantos anang ilok niya inikatiguang, mag-aub-ub siyang mga ngabil, bahalag mga tangtang ng pustiso, magadulog og samtang nagasimot sa iyang ilok nga adunay sibuyas. Kamo-kamo ra, ayaw mo pangalahig sa inyong mga iyaan nga tuag abroad magpa-sponsor dayon mo. Magpa-close pa dayon mo sa inyong mga parenting datuanon og daghang kwarta kung ano na may panginahanglan. Pero wala mo panginahanglan, di mo timuta naman ninyo. Di kayo mo kabalo mga musta. Pati inyong mga ginikanan o magpakasal mo, makapamrinda yung tawag yuta, makapamaligag baka kanding. Pati ang bana sa inyong inahan, ipamrindas, Palawan, Punsyap, o sa Imlo Willer. Kay para ragod, ma-realize na inyong ipangandoy nga dream wedding. Gadam gulaman mo dakong abuntag. Intawon, maluoy mo. Kung magpakasal mo, kamura. Kay kamo may magdulog hanto sa kahangturam, kamura. Kung magpakasal mo, kamuray pagplano, kamuray gasto. Ayaw alahiga inyong mga ginikanan. Labi na inyong mga ginikanan, wala mga kwarta. Luoy kay sa ngatanan. Ang ubang ginikanan ni tawon makapamrinda ng kidney. Oh, mapugos og pamrinda og kidney kay para ragod para ma-realize niyo dream wedding. Laitan ko man inyong mga palopyam chop. Kung magpakasal gali mo, wala mo'y budget. Ayaw pug sa inyong mga kaugalingon kaysa tinuod nga kinabuhi. Sa realidad, dili gasto ang magpakasal. Dili gasto ang magpakasal. Lakaw sa simbahan pila imong babayad. Asa ta nakagasto kay tungod lagi ana tong dream wedding. Kay ato gyud pagkano na tibok barangay, mangimbitar gud ang mga silingan. Ato gyud hotdog imbitar atong mga paryente. Naglibog kog nagpakasal baka on mo dalagan kag barangay captain sa inyong lugar. Aron nga imong desisyon, masitag pa-impress sa mga tao sa atong palibot. Aron gud inyong halabong galang itong kasal kay nag-ihaw og 5 ka baka. Nag-ihaw og 10 ka baboy. Unya mga baboy puro anayon. Nga nanganak na og kapulo. Yak na kay mga tutoy na mga baboy nga gipanglitson. Okay, polo kalitson. Kayo sige luto og pansit, bami, spaghetti. Naglibog tag unsa atong giadto unsa di kasal birthday. Nagot ko ninyo ha. Kung wagay tay budget magpakasal tag alas 6 maghilom-hilom rata kay sagrado ang kaminyon dili angay nga mo gastog dako kaayo kay paghuman sa kasal. Matablaw inyong ginikanan tabag bayad sa inyong utang. Kamoy nang utang, alahig og bayad ang ginikanan. Kung nagakwarta magpabungga og kasal, kung walay kwarta maghilom. Magpuyo sa kilid, maghinolsol. Nagot. Kung nagkamo kung ganahan mo bongga nga kasal, pangita mo bana nga daghang kwarta milyonarya. Para kanyo dream wedding matuma na. Naglagot ko. Inyo manawa man ko ilabot. Kaya mapapagod plano magpakasal. Ang ako lang yun, kung sa inyo mga plano sa kinabuhi, ayaw joke alahiga inyong mga ginikanan. Ayaw hasol-hasula. Ayaw pautanga inyong mga ginikanan. Ayaw iprinda ng inyong mga ginikanan. Aron ra matuman yung dream wedding. Aron nga inyong mga desisyon sa kinabuhi ha, na lifetime ko yung mga palopyan chop. Dream wedding, nga walay budget.